Presyo sa kada kilo sa sibuyas sa Zamboanga City misaka na sa kapin 240 pesos, samtang doble ang gisaka sa presyo sa sibuyas ug carrots sa Kidapawan City. Busa iyahay og daginot ang mga mamalitay. Ani ang report. Una pa man misulod ang bulan sa Oktubre, gikan sa 160 pesos, miabot na sa 240 pesos ang kilo sa pula nga sibuyas sa Zamboanga City Public Market. Matud sa mga mamaligyaay, kinitungod sa pagsakasab sa presyo sa ilang supplier gikan sa Manila, dugangan pa og shipment cost ug uban pa. Magpatak siya sa 3.8 per bag, i-divide nimo 18 kilo, namupatak siya 211 ang puhunan. Mag-additional kami para makatubo din kami. Busa ang mamalitay nga si Irish, gamay lang ang gipalit aron mapaigo sa iyang budget. As a mother, naghahanap tayo yung mas mura para kasya lang sa budget. Sa Kidapawan City, gikan sa 90 pesos per kilo nga presyo sa sibuyas ni atong Setyembre, 250 pesos na kini karon. Samtang gikan 70 pesos nga presyo sa kada kilo sa carrots, karon 150 pesos na kini. Matud sa mga manindahay, usa sa mga hinungdan sa pag-usbaw sa presyo mao ang gamay nga supply sa sibuyas ug carrots nga gikan sa Digos City ug Zamboanga City. Ang problema namin ngayon ang Bombay at saka ang carrots, kasi ang Bombay 250 na ngayon kasi wala nang imported na pumapasok. Nabalakasab sila nga basin musaka pa sa 500 pesos ang kilo sa sibuyas karong Disyembre, susama sa miaging mga tuig. Busa giawhag nila ang lokal nga kagamhanan nga imbestigahan ang posibleng hoarding sa mga samang produkto. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.